Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Pwede na tayo mag-uman. Arya, Violet, mo kalimutan. Violet, mo kalimutan nun niya. Let's go! Camera. Preparation for the birthday. Mana? Oh. Wala pa na kuman. It's not done yet. Osmo. Osmo, bakit? Empanada. Oh, empanada. Have you tried bulgogi empanada? But there's a feeling inside. There's the chef right here. The chef is cooking. So that's the pasta, right? The spaghetti. Unang-una, happy birthday sa akong misis nga buotan. Akong ipanghinaot nga pangayoon ako sa Ginoo nga daghan pantang katuigan nga mabuti ang adlaw na tawhan. O usab magpasalamat ko sa akong mga anak nga nakaabot mi dinhing lugara tungod sa ilang pagpaningkamot nga makatanaw mi sa ilang sitwasyon sa pangagalingon. O ginaot punta nga sa atong Panginoon nga taas-taas na kinahanglan nga magpaduol kita sa Ginoo aron sa ingon makaambit kita sa iyang bisaad nga maong gingarian sa langit nga makaangkong tagluwag aron nindot kaayo nga gisaad niya nga makabaton kitang kinabuhi nga walay katapusan. Atong pangayoon nga dugangan pagayod ang iyang katuigan sa adlaw niyang tawhan. Ang daghang salamat. Hi Ma! Happy 72 birthday Ma! Happy kaayo mi mga nakauban ka namo sa imuhang birthday karon kay dugay na gid kay namo ning ipangayo nga mauban mo namo ni Papa. So karon ang hinaot mi Ma, manghinaot ko ug akong pamilya nga malipayon ka sa imong birthday karon og ang ako ang pangayoon sa Ginoo kanunay mga hatagan ka permi kanunay kabaskog sa panglawas og ang imuhang ayaw permanente ka stress bas bawasan ang stress kay kabalo na ka og uban pa po ako pa pong pangayoon sa Ginoo nga magmalipayon ka permi kada adlaw sa imuhang adlaw panginabuhi uban ni Papa og magdaghan patag adventure nga adtuan Ma. So always healthy Ma, okay? We love you so much and happy 72 birthday Ma. Hi Ma, happy birthday. Manghinaot mi nga malipayon ka karon sa imong adlawng natawhan. Mapasalamaton ka mi sa Ginoo nga gihatagan ka og panahon nga makaabot diri sa Canada, makauban namo labi na karon nga birthday nimo. Very special og very importante kay ni nga panahon nga i-celebrate nato ang imong adlaw na tawhan. Ma, thank you kayo sa imong pag-alaga sa amo, pagdisiplina, sa imong mga pag-ampo para sa amo ang tanan. Thank you kaayo Ma, kay kung wala ka, wala pod mi karon kung asa mi karon. Salamat kayo sa Ginoo nga ikaw ang among nahimong mama.
og manghinaot ko nga manghinaot ming tanan nga unta magmabaskugon pa ang imong lawas aron makauban pa kanamo sa daghan pang birthday nga moabot. I love you, ma. Happy birthday. Mwah. Hi ma, happy 72 birthday. Malipayon mi karon nga nakauban ka namo sa imong pag-celebrate sa imong ika-72 nga birthday. O manghinaot mi nga daghan pang katuigan nga mag-uban ta nga mag-celebrate sa imong birthday kay murag taod-taod na gyud wala ta nagkauban sa pag-celebrate sa imong birthday. So manghinaot pud mi nga malipayon ka karon sa imong sa imong pag-celebrate sa imong adlaw nga natawhan. O akong wish sa imo is magpadayon ang pagkabaskog sa panglawas, magpadayon ang pagkamalipayon natong pamilya, o labaw sa tanan tagaan kag kabaskog permit labaw sa tanan tagaan kag kabaskog permi sa panglawas nimo kay mag-iampo namo ang imong good health permi o hinaot sa sunod nimo nga birthday diri na pug mag-birthday. So maora to, happy birthday once again and I love you so much. Happy birthday, Ulasaria. You've been the best. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ulasaria. Happy birthday to you. Hello, Mama. Happy birthday. Hope you have a great year. Don't freeze to death in Canada.
not gonna